Maayong kilom-kilom, Subo, Kabisayan ug Mindanao, maayong dayong kilom-kilom. Sayo kay ming CB nag-recording ining atong programa karong hapon, pangiyawat nga dili pa ta maabtan sa pagbunok sa uwan o sa kakulian sa kahimtang sa panahon. Mo-greet mi ninyo og maayong dayong kilom-kilom kanatong tanan. Ang atong sugilanon karong hapon nga among pakisawan ninyo naguluhan og lugos. Medyo dili maayo. Ang title pa lang ini maong sugilanon. Pero usanis mga pait nga kamatuoran sa atong katilingban nga angayan natong sa bubangon. Maybe kamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi na kasugat o mga sugilanon ngayon ini. Pero tungod sa akong profesyon, tungod sa akong trabaho, mas daghan ko og mga kasinatian nga susama ini. Unya, maybe mao ni nakapa-color sa akong mga komentaryo, mao ni himo na akong mas cynical sa atong mga institusyon ug sa atong pagpatuman sa mga balaod ining nasura. Nahitabo ni kining maong sugilanon sa dihang trabahante pa ko sa ABS-CBN. Pasayloa di ko maghisgot o mangangan kay naglambigit ni og usa ka minor de edad o ikugta sa ilang pamilya. Siya in town, taas pa kayong kinabuhi nga umaabot niya. Pero pait ang iyang kasinatian. Naglambigit sab ni usa ka inila na personalidad din sa Subo. Dili siya opisyal sa gobyerno pero inila siya. Unya batanon pa. So daghan pa kayong katuigan nga umaabot niya. Pero kapait sa sinungdanan sa iyang profesyon. Di lang sa ko magisgot unsa ang iyang profesyon. Ako lang ning ihatag ninyo chronologically no kining maong sugilanon. Ako lang likayan ang mga detalye nga mo specify nya makaila mo unya maapektuhan ang mga higdungdan. Ang mga ginikanan ining biktima nga babae, nga biktima sa pagpanlugos. Nagsailig in town silang panginabuhi ining naglugos niya. Murabag sa masanaandan ang mga kabus nga mga pamilya under the bunal in town sa mga naai-influensya, naai-gahom, dili in town makasukol sa pagpahimos nga ilang mahiaguman. Kining inahan sa biktima, isugo siya ang anak na estudyante pa di atong higayuna nga mo advance kay mura og ang sabot sa iyang serbisyo mao o serbisyo siya, bayaran siya, unya sunod yung serbisyo, bayaran na siya. Pero doon ay mga higayon in town, apiki ang ilang pamilya kay ang trabaho sab sa amahan kanang bitaw murag seasonal. Usay na doon na si mga higayon in town nga wa. So usa to sa mga higayon nga na apiki ba sila unya doon ay bayranan sa eskwelahan ang bata. Kung gisugo ang bata, patanon, dalagita, maayong panagway ng iyang anak. Sugo niya, ina dito si Sir nga mo advance ta. Para sa i-charge na lang sa sulod na to serbisyo niya. So niya to in town ang bata sa opisina sa maong rapist. Kunya, busy pa man, paabot siya sa opisina, ito na human, ingon siya nga, sige, pila may gusto sa imong mama. Ihatag na ako pero kuyog ta. Ihatod ti ka sa inyo. Ipasakay siya sa sakyanan. Gin intay bisan unsang hunahuna ang bata. Unya human sa pila ka eskina, gihunong siya og lugar nga ngiob. Og didto gi pahimuslan ang bata. Supak siyang kabubuton. Ilugos ang bata. Kauman, napigila ka sa bata, di pakanaog sa sakinan, ihatagan og plite og ningon mga mauna na ang kantidad nga gusto huwaman sa imong mama. Ang bata, batanon,
dili bata. Batan-o na high school student. Ni uli sa mga ginikanan, naghilak ni sumbong. Sa nahitabo niya. Primero ang mga ginikanan dili ganahan nga motuo. Pati ang binuang ni bata. Tinaguyab-uyab lang ni bata. Kay kadako na tukutang kabubutoon na ng sir. Katong ilang gisaligan in town sa ilang panginabuhi niya. Maka ako kag pasangil ni mo na ang bata tinuod lagi ma. Kano sagur ko mangulipas ni mo ma? Tinuod lagi ma bisag ipahiling pa ko nimong doktor na hilabtan jud ko ma. Tuon man gipahiling nila og doktor na uwaw sila pag-ayos mga doktor. Sus gi-confirm man sa diha sila sa Pink Room sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Gi-confirm bitaw na sib sa Pink Room na nahilabtan gyud ang bata. So, bisan supak sa ilang buot, di sila ganahan nga motuo na ang ilang employer, dili employer bitaw nga naay payroll, kana bang doon na lang sila serbisyo nga i-extend. Pasayloa din ako specify unsa ang serbisyo nga ilang i-extend. Ini maong rapist. Nakaako ug hilabot sa bata. Pagsugod in taon nilang serbisyo, gamay pa kay itong bata. Karon nagdalagita na nakaako siya og hilabot sa bata. So ilang giadto ang employer, sir, gihilabtan man ko nimo ang bata. Ning kuno employer, oy. Hilas ko ninyo mamasangil. Human ko nitabang sa inyo panginabuhi. Human ta mo luwasas sa tanan ninyong kalisod. Maka ako magpasangil nako. Dito na nako ng bata naghuwam, gipahuwam na ko kwarta. Nya karon pasangilan ko ninyo. So, sila pa'y gisukmatan. Para ba sa inahan? Kangilad. Ibig mangayo siyang pasaylo o pasabot siya nga nung iyatong nahimo sa bata. Sila na hinoy gipakasa. Murag sila hinoy sadaan. Murag sila hinoy dunay atraso. So, way nahimo ang ginikanan ni dangop sa kapulisan. Dito sila sa presinto nga kinadulan sa ilang bahay. Idangop. Ang mga pulis pagka ibaw kinsa ang suspect ni atras kaya inilalagi kaayos katilingban. May na lang doon ay mga investigador nga veterano bis pulis ingon nga ato ning tabangan. Sugi file ang kaso. Ang procedure ana kuhaon ang mga medical legal na ebidensya. So, ang resulta sa examination sa Pink Room, gihimo ang affidavit ang bata, gi-file ang kaso ngadto sa piskalya. Nasa way paghisgot sa propesyon ining maong suspect, kining rapist. Hasta ang mga piskal, kailan niya. So, nagana sa ng piskalya, dugay kayo nga naatiman ang kaso. Hangtod nga ang mga ginikanan nagduda na giariglo na material ang kaso, wa man gid maglihok. Na-file sa kapulisan ngadto sa piskalya. Ilang follow-upon sa piskalya, mga ilang piskal, daghan pa kay may kaso nang, daghan pa kay may gi-follow up. Wa pa gid namo maatiman ang kaso. So ang gibuhat sa inahanong samahan, doon naman sila kailang nga reporter sa radyo, ilang hatag ang tanang dokumento, ang kasong gi-file sa kapulisan ngadto sa piskalya, ug nagpakita bang iton palihog og follow up na unsa na ni among kaso nganong wa pa may erog, wa pa may notisya gikan sa korte. So of course nadani ang pagtagad sa maong sakop sa media, gibalita niya, gipunit sa mga newspapers na baniog na ang paghitabo tungod lagi sa kain nila sa gipasangilang rapist. Wa nganli ang suspect kaya wa pa man ma-file ang kaso sa korte, plus naikog ang mga sakop sa media, pero tungod sa ka-sensational sa mga detalye, inilang subuanon na lugos o inosente in taon nga bata tungod lang kay gisugo pagpangutang. Gisugo siyang inahan sa pagpangutang. So napalita na, napaniog na ang maong kasayuran. Hangtod na ang kadaguan sa piskalya na duplan sa uwaw. So ang pangusa
prosecutor's office na mag-filean sa kaso, nasuko sa iyang mga sakop nga i-assignan sa mong kaso. Anong inyo man ang giyakan? Hadlok mo. So tungod sa exposure sa media, gilihok ang kaso. O perting ngilngiga sa pakigbisog diha pa lang sa piskalya, kay ang maong professional gilabanan og ngilngig kay mga abogado dinis ato sa Subo. Sa way paghisgot kung sa iyang profesyon, ngilngig kay mga abogado, inila nga mga abogado, ligdong. Sa akong nahibawan, ligdong nga mga abogado dinis sa Subo, nilaban niya. Ang gipakasa ang bata. Nanong nakaako og pasanggil kabuutan ani niya. Ining professional, ining maong suspect. So, taas kayo ang proseso, kay basta musukol ng abogado, ang piskalya maniguro man sad sa ilang preliminary investigation. Na at the end of the day, nakumbinser ang piskalya nga nalugos gyud ang bata, nahilabtan gyud ang bata. Tungod sa minority sa bata, pasakaan ang kaso ang maong abogado. I think wa pay 12 anyos ang bata. So, paila ng kaso ang suspect. Kaso man nga rape, presohon siya. Presohon siya samtang mapaday ng husay sa kaso. Dili siya makapiyansa. Of course, magkapetisyon siya para piyansa, pero kinahanglan yung kumbensyon ang korte nga huyang ang ebidensya. Una siya makapiyansa para siyang temporaryong nga kagawasan. Na in the meantime, gitinuod man sa piskalya, ang bata ug ang iyang mga ginikanan gipaubos sa Witness Protection Program sa Department of Justice. I-qualify man sila. Okay. Sa ilang kakabos, sa ilang kagamay, dako ang ilang kontra. Inila ilang kontra, ngilngig kay mga abogado. Gipaubos sila og Witness Protection Program. Na until this time, kami, spectators rami sa ABS-CBN. Wa mi ka-interview sa biktima, wa mi ka-interview sa suspect. Paano mi ba? Puro mi sa preliminary stages ng hinanaw lami. Ako personally, igo lang kumubalita, unsay gibalita sa TV Patrol, unsay gisulti sa kapulisan, unsay gisulti sa piskalya, hantud na file ang kaso sa korte, kanusaan na lutsi og warrant of arrest, mao to kutob ra dito ang among balita. Until usaan na kaadlaw sid niduaw sa atong studio dito sa Gubiaw. Pagkamataw sid niduaw dito sa Gubiaw ang inahan ug ang amahan sa bata. Ambot nga nung dito sila, kalayo na mo sa Gubiaw, dito sila. Ingon nga, Leo, huwag yun milaing mahuna-hunaan nga among madangpan. Kung ano man, ma'am, siya kami itong ginikanan atong bata na gilugos. Ko, kumusta naman mo? Dito mo kunong Witness Protection Program. Siya gipaubos yun sa Witness Protection Program, Leo, nga ako rang anak. Pero kami, ang agad siya mo atiman sa bata, minor ba ya? Siya rang usa dito sa Witness Protection Program. So, makasud gawas mi. Mo na arrangement sa Witness Protection Program, makasud gawas. Sa ubang kanasuran, ma-Witness Protection Program ka, di na kaikita. Kaya kuyaw kag kuuton, kuyaw kag hilabtan. Sila makasud gawas. Tingko niya, unsa may ako ikatabang. Maayo man ka magkataga dito siya, maayo man Leo, pero tungod kay nami sa Witness Protection Program, Leo, nga kung anak ko, naka-eskwela. Napala kami, unsa may hitabuan ang iyang pag-eskwela. Kami sa Leo, kaning kagmay na mo panginabuhi, akong inahan, ang kumbana, di na saan may kapantrabaho. Okay, nahibaw as mga silingan nga na-appeal may ining kasuha, hadlok sila ining among gikiha, di na sila mohatag og trabaho na mo. Nga nga mo biyang main employer ka na ba yung suspect? Siya ba yung among giserbisyuhan? Kunya, kontra naman na mo, asa naman may kahinguhaan? Of course, sa Witness Protection Program, makakaon mi, na ay rasyon nga pagkaon, pero naaman may uwang bata. So kung magyampungan na Media's Witness Protection Program, kinsa may motiman sa mga manghod aning biktima. Mga gagmay pa man to sila. Yan man mahimo, tibok pamilya, ibutang diha sa Witness Protection Program, di man sa musugot ang Department of Justice. Sus, kalisod. So inko, unsa may ako matabang siya. Siguro alang gid Leo nga, di lang gid may kahilabtan.
So may paagi nga di may kahilabtan. Kung ka ng witness protection program, is your best protection. Di mo kahilabtan, ana. Pero kininyo pagsudgawas na alarma ko. Pagsudgawas niyo, ani mahibaw eh. Yung sunod-sunuron mo, yung hudlaton mo, yung hilabtan mo simbako. So may mahitabo sa kaso. Siya, basta liyo kami di na may mareglo. Bahala na mo sa amin ng hudlat kay Jesus. Nauwawa na amo bata, amo na lang gining barugan. Mo ilang baruganan. In the meantime, yung siya, pero problema liyo sa among pangkonsumo, huwag kayo nahibaw ang trabaho. Hiunahan na ba ang ilang istorya ba? Inkonsus, ma'am. Negosyante pa lang ko, ma'am. Makapasod pa lang ko ninyo og trabaho. Kanindot, ma'am. Sagdi lang, ma'am, manawag ko sa akong mga higala mga negosyante kung sa ilang panginahanglan. No man siya specific yun nga skill. Kung manawag ko aning mga negosyante, doon naman sila ini, tihalig ma-employ kanila. Kaya maayman kay kaana. Imong bana, kargador man eh, maybe mutana tang mga shipping companies, kinahanglan silang kargador sa ilang kompanya. Huwag akong konsulti nila. Unya, dayo nilang biya, ingon sila nga, ayaw, naraba may konsumo. Dito in town sa among bahay, mamaylo na lang mismo ang silingan. Wala lang sila panginabuhi. Sus. Ang ubang mga reporters, TV Patrol, nakakita nga nasina kung istorya nila, nakaila sa mga ginikanan, kaya sila may nag-cover sa istorya, nadani ilang pagdagan. So ako silang ginahanglan o bayuda. So nagtampo-tampo mi, nagkaga-ABS-CBN, naatol man itong, kaya di ako si BCB nami kantin, naatol ito nga ang among supplier og bugas para sa among kantin. Atbang raman, galingan naman di atbang sa Adiligod atbang ang bihas kag jutay sa ABS-CBN. Diha man ang anak batos tag-iyas galingan. Sa among giingnan nga napakay kay nagdama siya og truck ba kanang murag van nga gikargahan niya bugas. Siya usa lang gyud kasako na hibilin. Ingko pwede amo lang tong bayran. So nagtampo-tampo mi. Gibayran namo ang usa ka sakong bugas. Unya akong gipasakay sa among crew cab ang katong magtiayon, among gikarga to sa kasakong nga bugas, ko isiguro gining hatod sa bay para nga doon na intay pang konsumo. Sumanto na pinaylo ay may mga telephone numbers, ko update ko unsay pero ako sad mong textan or pahibawon unsa say dangatan sa akong panghangyo sa atong mga higala nga mga negosyante. So nang hangyo ko sa mga negosyante nga ako sang gipanduol ni Leo kun ordinaryo pa lang unta na sila mga tao sus kanindo tabangan namong goy kaso Leo. Ni ba biya kag negosyo talawan kay mga kaso. Ya inilabya kayo na ana ba? Ay namon mahadlok sila ma-involve. Bisan hibaw sila tabanganan kayong pamilya mahadlok sila maduhig sa kaso. So kapait. So kung kasabot ko, ngano nga ang feeling sa inahan o gamahan, mura hinuog sila sadaan. Mura ba hinuog sila sang lahon ba? Doon na guguno sila mga silingan mo yung tuga-tuga sa mugsukol da, nang warta mo no. Yung anak sila ba? Ug tuod man, sunod na mong istorya sa telepono, ingon sila, Leo, natultulan na mi Leo. Nanay, among mga katiguangan, ang giduol ko ng ilang katiguangan, gi-opera na sila og kwarta. Dako ang kantidad nga gi-offer nila. Ingon siya, sa Leo, nag-chance na among kaso. Kay kun imong tan-aw way chance liyo dawato na lang ni namong kwarta aron mahilom na lang ni ug makabalik na mi sa among naandan nga kinabuhi. Kini pasalig man sila nga kun modawat mi sa kwarta wa na di mi nila sumbalikon og kaso wa nay atraso. Igo ayaw ma'am. Ang kaugmaon sa imong bata, ang kadungganan sa imong bata, ikaibaw sa mga tao ni dawat mo. Moingon tong mga tao apang kwarta ra lagi tutuyo nila. Igo ayaw dawata. Sagdi lang ma'am. Ngita pa tsukog dugan tabang ma'am. Doon na naman sila abogado. Yang ilang abogado, seryoso ba yun? Na nibarog sa ilang kaso. Ang mga piskal sad na may mga piskal nga idealistic pa kayo, mga batanon nga piskal. Ingon sad nga tinudon yun ang kaso. But in the meantime, kini mga maayo kay nga abogado pikas, may kayo mo dribble sa kaso. Daghan kay mga motion, daghan kay mga dilatory tactics. So dugay kay nakairuba ang kaso. But in the meantime, na-priso na ang suspect. So,
sensational kay ning hitabo. Kay ang suspetsado nga labihan kay nila na priso. Nilampos gyud sa priso tungod sa tabang sa media, tungod sa pagsigi og follow-up sa media, na priso gyud ang suspect. Ang gipasangilan nga malulugosip na priso gyud siya. Pero sige, ang iyang mga gaway diri sa gawas, ang iyang mga padrino, ang iyang mga kauban sa profesyon nagsige og lihok. Ug hantod naabot gyud nila ang pamilya. Ug sa pagligid na sa mga adlaw, mo text ko sa mama o papa, wa na motubag. Igtawag na ko, cannot be reached ang ilang telepono. So kuyawan ako. Tuod man, kuman sa pila ka adlaw among nahibawan, nakagawas na ang suspect gikan sa prisuhan. Diyang ipangutana siya, no comment, pero sigon sa mga polis, naariglo na ang kaso. Sigon sa mga piskal, di na mutunga sa hearing ang mga ginikanan. Gusto ko manghimaraot ng mga naong o kwarta ang mga biktima, pero nahibaw ko unsay tinuod nga hinungdan. Ang ilang kakabos, ang ilang kagamay, ang ilang kamayukmok, mo intay nag-aghat nila, mo nagduot nila sa maong kahimtang. Kung nga para nila, bisan sa saad sa Department of Justice, nga panalitdan sila sa Witness Protection Program, kaya ba sila dili paigo ang proteksyon sa DOJ. Kuwang kaayo, kay tinuod. Wa may labot ang ubang sakop sa pamilya sa tabang sa DOJ. Plus, ang Witness Protection Program din is ato, sigon sa mga abogado o sigon sa mga piskal mismo, is a joke. Mahimo rin yung nga kuuton kung doon naging tinuod na kung patay ni mo. Mahimo rin yung arigluhon kung doon gusto nga mo maniubra sa kaso. Wa ko kahibaw kung pilay kantidad na nakakumbinser sa mga ginikanan. Wa na may magkita. Kay di man sad common na kong agianan ang ilang Pinoy-anan. Pero manghinaot ko na nabalik in town sila sa ilang naandan nga panginabuhi. Nakakita sila og laing employer para sa ilang skill set na ilang magamit pagbuhi sa ilang pamilya. O para sa bata nga biktima, nang hinaot ko makarecover siya sa hitabo. Manghinaot ko nakabalik na siya sa klase. Nang hinaot ko wa siya bugal-bugali, wa siya pakauwawi sa iyang mga kaubanan, sa iyang mga classmates, o sa iyang mga magtutudlo, o gihangop siya aron makapadayon siya pag-eskwela and hopefully makabalik sa iyang normal nga kinabuhi. Pero sa mas dako nga hulagway, kaway daganan sa mga gagmay. Bisag unsa nimo ka prinsipyado, bisag unsa kalig-on sa imong baruganan, magtanaw ka sa imong mga bata nga wa ka kahibaw sa ilang dangatan, mapareha ka ini pamilya. Sa usa ka bahin, gusto silang maningil o justisya, gusto silang madunot sa prisuhan ang nakabuong sa kadungganan sa ilang anak. So sa pikas nga bahin, ang ilang here and now, ang ilang sitwasyon karon, ang ilang panginahanglan karon, ang ilang kaapiki karon, ang kaway kasiguruan sa ilang ugma kung mubarog sa kaso. Maybe karon interesado pa ang media, maybe karon interesado pa ang mga piskal, igligid sa daghang katuigan. Kung sila nalay magtikaw-tikaw, kung saan naman lang nila. Magpabiling hawd ang sinumbong, magpabili ng iyang mga padrino nga labihan kagamhanan. Asa man sila punita? Kutong wa ko mahibong ngano nga naariglo ang kaso o ngano nga nahilom na ang mga hintungdan. Ang suspect nibalik sa iyang profesyon, nagpabilin ang iyang kainila, that mubok raman kaayo ang memory sa katawhan, nakalimtan na ang nahitabo. O maybe mas mudako pa ni siya. Okay. Batanon pa man. Ingon na natakalimtanon sa mga ngilad nga track record sa atong mga personalidad.
Wa pa ni siya ma-opisyal sa gobyerno pero gihugon-hugon nga dunay ambisyon sa politika. Posible. Ang kangilngig niyang ni nagpahilas-hilas sa kaso nga iyang nahayaguman. In fact, nakalingkawas gid siya sa kaso. Kaya kung ordinaryo pang tao na nabulilyaso na natambong na sa prisuhan, nakalingkawas siya, nakabalik sa iyang profesyon. Pag matuod nga ligon-ligon og tiyan kining maong personalidad nga usa sa mga panginahanglan paglahutay sa politika. Kung sa mahitabo ining nasura, kung ang mga tao nga salbahis, ang mga tao nga dili managana pagyatak sa balaod, ang mga tao nga dili magmakuli sa pagdaog-daog sa mga gagmay o sa mga kabos, maoy mo dominar, maoy magpabilin, maoy maghupot og gahom og influensya sa atong katilingban. Ug ang tarong nga katawhan tungod sa ilang kagamay ug tungod sa ilang pagkatibuaag, way daganan ining mga naa sa gahom ug naa sa influensya. Ang bugtong nag-anan sa mga gagmay, mao ra gyud ang paghiusa. Pero kumusta man ta mga gagmay? Nagkahiusa ba ta? Nagkasinabtanay ba ta? Di ba gamay ka ang gingi-gingi, kita ra say mag-unay? Bakit kalainan sa karaang mga Pilipinon? Pagsugod og takas sa mga katsila dinis Pilipinas, wala sila kumingking nato. Perti na itong daghana, batok nila. Mahimo ra gito itong tudson itong mga katsila, wa sila daghanan nato. Pero nang malampuson ang mga katsila, pagbahin-bahin sa mga Pilipinon. Pagrebelde ni Daguhoy sa Bohol, ang mga Subuanon, ang mga Ilonggo, ang mga Pampanga, mo'y gipadas mga katsila pakigubat ni Daguhoy. Wa nila mapildi si Daguhoy pero nag-unay ang mga Bulanon, mga Subuanon, mga Ilonggo o mga Pampanga. Wa sila kahibaw na mga Pilipinon sila. Ug kung naghiusa pa sila, way daganan to mga katsila, batok nila. Dihang nialsa silang Andres Bonifacio o ubang mga katipunero dito sa Luzon, ang mga Subuanon, ang mga Ilonggo mo gipada dito aron pakigbatok sa mga katipunero. Sud sa daghang katuigan gibuak-buak ta. Sud sa kapid-an ka katuigan nag-unay ta. Kanusa man ta makamatngon sa panginahanglan sa pagsinabtanay imbis mag-unay. Sa panginahanglan sa panaghiusa imbis sa pagkatibuag. Hantod atong matubag ng pangutanaha, magpadayon ang hustisya sa mga adunahan, sa mga dagko, sa mga kamhanan, batok sa labing gagmay, batok sa labing mga mayukmok, sama nato sa atong katilingban. Nagasalamat sa inyong pagpaminaw sa atong sugilanon karong hapuna nga naguluhan og lugos. Uban ni Sibi o ni Dr. Iris diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo. Daghang salamat sa inyong pag-agwanta o pagsunod. Ini atong kabus nga tulumanong panahom dayong kilom-kilom. Daghang salamat CB Girl sa inyong pagkuyo sa itong programa karong butaga. Good afternoon CB.